Good news sa mga kabus nga mga public elementary pupils sa Dakbayan Sugbo. Libre na ang inyong mga school supplies ug aduna pay feeding program. Mao'y rason nga dili na kamo, way rason nga dili na kamo maka-eskwela. Ano ang report? Si Kay, uban ang iyang mga classmates ug mga magtutudlo sa Top Integrated School, dunay katuyuan sa buhatan sa DepEd. Alang kanila, dako kayo ikatabang ang ihatag kanilang suporta gikan sa Cebu City Government. Kini human maaprobahan sa konseho ang ordinansa nga maghatag og libreng uniform ug school supplies sa 120,000 ka mga elementary pupils. Suma ni Kay nga dili na maproblema ang iyang mga ginikanan sa pagpangita og kwarta nga ipalit sa iyang mga panginhanglan sa eskwelahan. Nalipay ka na gool. Nalipay. Suma ni City DepEd OIC Juelisa Miguel Arcilia nga gilauman nilang muubos ang kaso sa dropout sa mga tinunan kay naa na may katambayayong nila sa pagtagad sa suliran sa kalisod nga nasinati sa mga kabos nga mga bata. We are so happy with the passing of the city ordinance kay makabinipisyo man ang atong mga kabataan. Naglaom ang DepEd nga mapatuman na kini sa sunod nga pagbukas sa klase. This is a very good move and based sa interview gahapon, it is actually a joint effort between the executive and legislative. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.